Kay diya naman ta sa bukid, mangayo tag dahon sa bana. Ala, pero buyag, gamaya naman lang daig mga dahon ani man ang unya. Panguhaan pa nako. Dala kog dahon sa bana, guys. Hala, kanindot kay buyag. Atis. Lapyo-lapyo pa siya ba? Yara, guys, dahon sa sabana. Laga na po taan ni. Cute, uy, cute man di kaayo naman ang no. Ito. Dini ay. Ato lumog motor, kutob istina. Alas 6. Yo adto lakaw eh. Ato lumog motor, kutob binuotay no. Basig mag patong mo. Pag siya na dito ko nauna lang. Basig magpatong-patong mo scatter sa kuan. Titayan. Adto sa mga dito ni Ivan. Oo, mohapit pa ko nga iban ako tuyo rin na. Mo na makita. Kung taytayan ana no, di ba na mahugma. Ah, malis no na kay puno pina maglinya ang katong Mao mga dong pantalon. Ang mga Ayaw mo taytayan ay dito mamatong. Adto ka dito maglinya. Ikaw kayo gusto ya. Ako ra man dagat. Ay, ikaw mo lang oy, pero man ako tugka diha kapil. Ay mo kumpansa dito patong tetayan og Kayo na. respikas may imbornal kay basta dako kay ron dagat maghapon. Break aremos luyo ba? Atubangan? Daghan na kayong tao ba? Gawas sa kasada. Gawas sa kasada ka ba na? Dani ay sa sakto na sak oy. Ayaw mo sa tetayan kay maluto na pila ra hiligid. Igo na dai igo. Diyan ako yung mga dahon sa sabana, guys. Ano man magdaan.